Niadtong panahon na niabot si Jesus gikan sa Nazaret nga sakop sa probinsya sa Galilee. Ug nagpabautismo siya kang Juan sa suba sa Jordan. Pagkawas ni Jesus sa tubig, nakita dayon niya nga naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sama sa salampati. Ug may tingog nga nadungog gikan sa langit nga nag-ingon, Ikaw ang akong hinigugma nga anak, nalipay gayud ako kanimo. Diha-diha gipaadto siya sa Espiritu Santo sa kamingawan. Didto gitintal siya ni Satanas sulod sa 40 ka adlaw. May bamangis nga mga mananap didto apan gialagaran siya sa mga anghel. Sa dihang napriso si Juan nga tigbautismo, miadto si Jesus sa Galilee ug nagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios. Miabot na ang panahon nga gipanagna sa mga propeta kaniadto. Ang paghari sa Dios haduol na gayud. Busa, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug tuhuin ninyo ang maayong balita.